Amen. Palakpakan ang tutumbuhin nga Diyos. Praise God, himaya mo Kristo. Nga mudanag ka na ito nga sa makanayon. Sa atong kinabuhi, sa matag adlaw mo guys mga diin, kita magkinabuhi sa pulong. Ngunit kaya ang pulong mo naghatag ng kinabuhi. Dalaygo na itong buhay ng Diyos. So ato pa mo ito sa kawit. Matinudaanan ka. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw ngayon at matinudaan. Yes, Lord. Sa panahon na naging masakit sa ngalan mo, tulong mo ang mga bahagi ko, sumala sa panasan mo. Sukat pa sa sinugdanan. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw ngayon matinudaan. Sa panahon na kami masampit sa ngalan mo, turong mo mga paghanyo ko, sumala sa panasan mo. Matinudaanon ka sa mga pulong mo, mga saan mo ka na ko, likutan ko, wala ka usap. Sukat pa kaniya ko, ang mga ko, ikaw lamang iso. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw ngayon matinudaan. Amen. Sa panahon na kami masampit sa ngalan mo, tungkol mo mga paghanyo ko, sumala sa panasan mo. Matinudaanon ka sa mga pulong mo, Mga saan Amen. mo ka na ko, inuupan ko, wala kang mausap. Sukat pa kaniya ko, ang paglaw ko, ikaw lamang Isus. Matinudaanon ka sa mga pulong mo, mga saan mo ka na ko, likutan ko, wala ka usap. Sukat pa kaniya ko, ang paglaw ko, ikaw lamang Isus. Ang paglaw ko, ikaw lamang Isus. Amen. Praise God. Hallelujah. Palakpakan na itong buhay nga Diyos. Wala kita ilayang paglaw mo ang itong buhay nga Diyos. Mga sugunan sa itong mga matag-adlaw na itong mga panalanon. Din ang iya mga saad mga kaisunang dili. Yun pakyason para ka na ito. Magawit kita sa kawit. Ang gugma mo kay bulungan.
Wala kayo'y makarabaw Amen. sa mga pagpanggap mo. Ang kanang ihalag mo para sa kaluwasan mo. Maluluyon o mapasaylong ka, malasama kami mo. Nagigugmaon ka sa kinabuhi ko. Wala gayo'y makalabaw sa mga pagpanggap mo. Ang tanang gihatag mo para sa kaluwasan mo. Maluluyon o mapasaylon ka, walay sama kami mo. Ang ugma mo taas pa sa kalangitan. Ang ugma mo laon pa sa dagatan. Ang ugma mo usok pa sa kahanginan. Ang ugma mo kanako Diyos, kinahibulungan. Magugmaon ka sa kinabuhi ko. Mahigugmaon ka sa kinabuhi ko. Wala gayo'y makalabaw sa mga pagpanggap mo. Ang kanang iharap mo para sa kaluwasan ko. Maluluyon o mapasaylong ka, walay sama kami mo. Ang ugma mo taas pa sa kalangitan. Ang ugma mo lalong pa sa kadagatan. Ang ugma mo kusog pa sa kahanginan. Ang ugma mo kanako Diyos, kahibulungan. Ang ugma mo taas pa sa kalangitan. Ang ugma mo laong pa sa kadagatan. Ang ugma mo kusog pa sa kahanginan. Ang ugma mo kanako Diyos, kahibulungan. Ang ugma mo kanako Diyos, kahibulungan. Amen. Praise God. Hallelujah. Palapakan natin buhay ng Diyos. Hallelujah. Amen. Glory to God. Hallelujah. Ang gugma, walay sama. Kahibulungan ang gugma sa Diyos ng siunan. Tungod kay kita, ipalungog. Pinagi siyang pulong. Ang pulong mo'y nagkinabuhi. Mo'y naghatag kinabuhi. Dalay ko na itong buhay ng Diyos. So, Diyos magapanalangin ka na itong tanan. Nung magbasa kita sa balaang kasulatan. Atong basahon diri sa Salmo. Salmo 1, 1 hangtod sa 3. Mulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, o sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Og siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagdala sa iyang bunga sa iyang panahon. Kansang dahon usab dili malaya, og bisan unsa nga ginabuhat niya magamauswagon. Dios magapadalangin sa iyang pulong ug akong gihangyo sa pagkampo sa atong pastor.
Gamhanan sa imbahon nga Dios, dalaygon kaning patnas nga pulong sa makausaw Dios. Nagasampit ako kanimo, din ikaw ang sentro sa amo panagtigo mo Dios nga amo kang simbahon. Daygon pasalamatan ila sa pangalan nga mao si Jesus nga Nazaretno. Dini kahaponon ako nagahangyo nga ubani kami o panalangin ni kami. Susiha ang tagsa-tagsa ng pagkasing-kasing o Dios o pakanas sa mga pulong nga naghatag og kinabuhi diin ang giuhaw paibna o gitong pakana. Sa mga pulong nga naghatag og kinabuhi Dios pinaagi pagpasabot ang imong kaugalingon abri sa mga tubangan o Dios pinaagi sa imong espiritu nga makita o Dios ang pulong nga naghatag og kinabuhi. Salamat Lord sa nit wala kami mahimo kung wala ikaw. Nagatindog kami sa tubangan sa balaan o kamili nga presensya. Diin ang tinguha Ginoo nga ligon mo panalangin kanamo sa espirituhanon nga panalangin. Salamat din tanan kining tanan na bugitugyan gilao. Salamatan. Ug ipangalan ni Kristo Jesus nga Nazaretnon. Imong pinalangan. Luwas. Amen. Hallelujah, rito sa mga malisigong amit, mga isunan. Kung malipayon mo tanan. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Atong gamiton ng atong atong mga gamos. Mga alawiton, din mga alawiton mo isunod na kinay mga mensahe. Praise God. Hallelujah. Atong palakpakan sa mga atong biyang Diyos. Atong awiton, dili kumabala ka. Kay ikaw ang Ginoo. Kumabala ka, kay kanunay kaubang ka. Walay angay nga kahadlukan, kay kanako. Magpilipi ka, sa kuso-kuso, sa mga problema. Bisan mo ang ikalayo sa pagsulay. Dinalangin mo, O Diyos, may kadaugan ako. Kayang Ginoo ako damhanan, kayang Ginoo ako balaan, kayang Ginoo ako tagiya sa tanan. Kayang Ginoo ako masaligan, kayang Ginoo ako malauman, kayang Ginoo ako nasayod sa tanan. Dili kumabala ka, kay kanunay kauban ka. Walay angay nga kahadlukan, kay kanako. Nag-ibig ka. Bisan ko susod sa mga problema. Bisan mo aging kalayo sa pagsulay. Tinatanin mo, Diyos may kadaugan ako. Kayang Ginoo ako damhanan, kayang Ginoo ako balaan, kayang Ginoo ako tagiya sa tanan. Kayang Ginoo ako masaligan, kayang Ginoo ako malauman, kayang Ginoo ako nasayod sa tanan. Sulayon man ako, lutuson man ako, basta karuban ka, makabaro gayon ako. At kung na may mga kalisganan, muwag mga pagantos, saligang sa sad mo, iyong matapos. Kayang Ginoo ako damhanan, kayang Ginoo ako balaan, kayang Ginoo ako tagiya sa tanan. Kayang Ginoo ako masaligan, kayang Ginoo ako malauman, kayang Ginoo ako nasayod sa tanan. Kayang Ginoo ako gamanan, kayang Ginoo ako balaan, kayang Ginoo ako tagiya sa tanan. Kayang Ginoo ako masaligan,
Kay ang Ginoo nako malauman, kay ang Ginoo nako nasayod sa tanan. Kay ang Ginoo nako nasayod sa tanan. Amen. Praise God. Hallelujah. Mulang palatong ng Diyos. Ang tanan mga kaigsunan nasayod ang Diyos ato mga Panginoon sa patanadlaw. Amen. Praise God. Hallelujah. Ato bang awito no sa kawit mga kaigsunan, Sweet by and by. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there in a sweet by and by. We shall meet on the beautiful shore in the sweet by and by. We shall meet on the beautiful shore. We shall sing on the beautiful shore the melodious song of the blessed, and our spirits shall sorrow no more. Not a sigh for the blessing of praise, and a sweet by and by. We shall meet on the beautiful shore, and the sweet by and by. We shall meet on the beautiful shore. So our bountiful Father above, we will offer our tribute of praise for the glorious gifts of His love and the blessings that hallow our days in the sweet by and by. We shall meet on the beautiful shore, and the sweet by and by. We shall meet on the beautiful shore, in the sweet by and by. We shall meet on the beautiful shore, and the sweet by and by. We shall meet on the beautiful shore. Amen. Praise God. Hallelujah. Glory to God. Prapakan na itong buhay ng Diyos. Praise God. Awit mo lang sa awit mong isunan. Come and dine. Amen. Praise God. Hallelujah.
us all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You make feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, pour the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called to them, come and dine. Where they found their hearts' desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Oh, come and dine, the Master calling. Come and dine. You make feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble thee. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will live eternally. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, pour the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Amen. Praise God. Uli pala pagar itong buhay nga Diyos. Praise God. Magpayon mga talaan. Amen. Galay ko na itong buhay nga Diyos. Inimtak na sa kapunon. Din siya kanunay. Nagalipay sa matagusara to kasing-kasing. Amen. Hallelujah. O akong giyang tanan sa paglingkod o akong ihatag sa nagandam sa halad awit. Ali mo dyan. Dili ko maasoy sulod ning dughan ko. Amen. Ang kadakop sa kumamo, danang kalabasan imong ipasaylo. O Diyos, ikaw ang kaluwasan.
Pasidungog pagdaig, paghimaya pag-awi. Sulod ning dughan ko, pagpaubos ug pagsalig, ang kaumaon ko kanimo lang, ang tanan imo ang langit ug yuta, bisan pang kawanangan imong tanan, imo ang tanang kadungganan. Pasidungog ug pagdaig, paghimayag pag-awit, imo ang langit ug yuta, bisan pang kawanangan imong tanan, imo ang tanang kadungganan. Pasidungog ug pagdaig, paghimayag pag-awit. Imo lang, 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 imo ang langit ug yuta, bisan pang kawanangan imong tanan, imo ang tanang kadungganan. Pasidungog ug pagdaig, paghimayag pag-awit, imo lang akong kinabuhi, kalag usog ug pagbati, ang kaalambahan di ikaw na ang bugtong tinubdan, sa tanan kong naangkon ikaw himayaon. Sekali ako nagmahuli. Amen. Praise God. Hallelujah. Kung salamat sa mga naghalog awit, mga sister. Ang Diyos magapanalangin kaninyo naghalog awit o kanatong tanan. Ug akong gihangyo tanan sa pagtindog. Ug garin nagtuon kita sa alambahay mga isunan ang pinakaimportanteng bahin na din sa matag-usa ka nato mo kini ang pinakaimportante nga atong giari din mo kaigsunan ang pulong sa Dios na ang Dios kanunay nagapabot ka nato sa matag-usa ka nato sa atong kasing-kasing nga din tungod sa atong kasing-kasing nga malipayon. Abot kita ning dapit ug gingon man sa diri sa Galaunion na dunay naggitingwa sa sarong makadungog ni ining mensahe nga giandam sa atong buhi nga Dios. Dili giandam sa atong buhi nga Dios. Ang pulong sa Dios may naghatag og kinabuhi. Praise God, hallelujah. Sa dili pa moari ang modela sa atong mensahe niningtak na sa kahaponon atong Pastor Brother Rafael may mga dala sa atong mensahe nga magpaabot dinhi kanato sa patag-usa kanato magpaabot sa maong mensahe mga kaigsunan.
Dali pa siya mari mag-isa na itong awiton. Ikaw ang gugma. Ngunit ang iyan, apani mong ipakamatya. Sana ko nagkaksala, imo ihapon kong ipangga. Unsa pa na ako, nganong ginigugma mo maayo. Bisan dili nga ngayon, ako mo simba, o munay kanimo. Bisan ako di ang ngayon. Sana ko nili ang iyan, apani mong ipakamatya. Sana ko naghasala, imo gihapon kong ipangga. Unsa pa ako, Nang di gugma mo maayo, sa dili ang ngayon, ako mo simba, umudahi kanimo. Ikaw ang gugma, tinugan sa grasya. Ikaw ang simbahon, tapuso ka lang doon. Gamhanan ka nga Diyos. Gamhanan ka nga Diyos. Pastor tayo. sa di magtinutalo, kapasayloan mo na ako. Sa puno sa kasubok, ihugasan mo ibago. Sa ako, nganong gihigugma mo maayo. Bisan dili ang ngayon, ako mo simba, mo daig kanimo. Ikaw ang gugma, tinugan sa grasya. Ikaw ang simbahon, tapuso ka lang doon. Gamhanan ka nga Diyos. Gamhanan ka nga Diyos. Ikaw ang gugma, tinugan sa grasya. Ikaw ang simbahon, tapuso ka lang doon. Gamhanan ka nga Diyos. Gamhanan ka nga Diyos. Gamanan ka nga Diyos. Gamanan ka nga Hello. Praise God. Walay laing gamhanan. Hindi atong buhi nga Diyos may so, no? Huwag maayong hapon sa tanan. Amen. Amen. Malipayan mo tanan. Amen. Amen. Atong palakpakan ang buhi nga Diyos may son. Walay ko ng buhi nga Diyos sa kanunay niya nga pag-atiman ka nato. Yes, espirituanong pag-atiman, no? Tungod kay wala tayo lain nga pangandoy kundi ang pulong sa Diyos mahigso, no? Mga nasayot mahigson, sa tagusan na to, nga doon na tayo mga talagsaw nga trabaho karon sa natural, no? Apan gitagaan na to higayon o panahon na makaarit ang mahigson alang sa itong buhi nga Diyos, pagsimba nga ito sa buhi nga Diyos mahigson, yes, espiritu kamatura, no? Tungod kay mo na ito ang kinaiya mahigson sa mga tao sa Dios nga diin adunay espirituhanong pagkatao sa atong sulod unay nangandoy kanunay sa pulong sa Dios, no?
Unang dalay ko ng buhay nga Dios pagkapabilin kita sa pagtindog. Mabasa na ito rin sa sinulat ni Matthew Migson rin sa 6, no? 6:33-34 Migson. Ang atong tema Migson sa John 6:63 Migson, no? Ang Espiritu naghatag og kinabuhi. Ang unod walay kuslanan. No? Ang pulong nga gisulti ni Kristo kana Espiritu nga naghatag og kinabuhi Migson, no? Una to ang tema, no? Ang pulong ni Kristo nga naghatag og kinabuhi Migson, no? Tungod kay sa ato ang kaugalingon nga pulong wala nay kinabuhi, no? Sa tawo nga pamaagi wala nay kinabuhi Migson. Of course na siya og kamatayon, no? Apan ang pulong ni Kristo mismo Migson ato nga madunggan karong kahaponon sa tag-usa unay naghatag kanato og kinabuhi sa tag-usa Migson, no? So walay lang atong basahon Migson ini sa Matthew, no? Apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios. Og unya kining tanan mga butang igadugang ra kaninyo. 34. Busa ayaw na kamo pagkabalaka tungod sa ugma kay ang ugma may kabalaka tungod sa iyang kaugalingon igo na lang sa adlaw ang iyang kaugalingon kaibog. Ambag ta sa John 14:1, no? Ngayon siya Migson dito. Sa Juan Migson, no? Ngayon siya Migson sa Juan 14. 14:1. Ngayon siya din ni Migson nga dili magkaguol ang ato kasing-kasing, no? Ayon sa din ni Migson sa 14, no? Kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios o sumalig usab kamo kanako kang Kristo Migson, no? O dalay ko ng buhay nga Dios alang sa pagampo ni kung yan ni pag-usab to pastor Pastor Jimmy. Kabalaan o gamhanan mo pangalan mo si Jesus na sa litong mga Kristo. Lord, ako nagapangamuyo na ikaw mag-isulti ka na mo. Pinaagi sa mong balang Espiritu ni Murasa ngad ko sa imong mamumulong. O Diyos, ang among tumong og tuyo nga mianhi kami aron amo kang simbahon sa Espiritu kamaturan. Kung Espiritu kamaturan mong imong pulong mahimo lamang kini kung ang imuhang ulipon o Diyos imong pagadaluyan sa imong Yes, Espiritu. Lord. Ang balaang Espiritu mo magapasabot ka namo. Nagalaom kami ganini kahaponon imo kami panalanginan sa espirituhanon nga panalangin aron kami magatubo ingon nga imong mga katawhan ni katapos ng adlaw o imong mga anak sa gingharian nga nadayag sa among panahon. Kining tanan o Dios akong gitugyan gisalig kilauman gipasalamatan sa balaang gamahan pangalan nga mo si Jesus nga Nazaret ng Maong Kristo. Yung bugtong pinanganak akong inog Dios manuluwas. Amen. Amen. Praise God. Usbon ko malipayan mo tanan. Amen. Atong plagpagan pag-usap tong nga Dios o ako yan yung tanan sa pagpanglingkod, no? Dalay ko ng buhay nga Dios Migson sa iyang pagkamaayo kanato Migson, no? Nga dili lang sa material ang mga bagay at ang yatiman, no? Labaw sa tanan Migson des espirituhanon nga butang Migson gatimanta Migson sa atong buhay nga Dios kanunay ta ginapakaon des sa gitawag pure word, no? Tungod kay ini katapusang manahon Migson kinahanglan nga atong makaon nga tinapay Migson ang gitawag mana, no? Nga walay ipagpatubo, walay gitawag na to nga libadura, no? Tungod kay ang pulong sa Dios dili pwede kuhaan, dili pwede dugangan, no? Una nga kinahanglan Migson kung unsay gisulti sa atong buhay nga Dios Migson, mo gyud na Migson, no? Una nga mura to ang subayon, no? Una nga dalay ko ng buhay nga Dios
Dini sa ato gibasa sa mga maigsoon atong tema, ang unod walay kapuslanan, apan ang pulong ni Kristo maigsoon mo naghatag og kinabuhi, no? Muna maigsoon sa kung ato ang mga pamaagi, no? Ato ang kaugalingon doktrina maigsoon ato nga gi pairal dinhi maigsoon, sa ato pa maigsoon dili na pulong ni Kristo, no? Pulong ng tao maigsoon o kana walay kinabuhi, no? Apan kung ang doktrina maigsoon nga maong doktrina sa atong mga apostolis, no? Di mo sila ang atong amahan sa pagtuo diha kang Kristo maigsoon, ang atong ipairal maigsoon kana mo nagpulong ni Kristo nga naghatag og kinabuhi maigsoon, no? Mo gingon dinhi maigsoon kunahon pagpangita, no? Muna nga dalay ko ng buhay nga Dios nga din sa kanunay maigsoon nga bisan pa sa natay mga kagalingon nga trabaho maigsoon, no? Yan hita, no? Tungod kay natay nadunggan maigsoon, no? Diya sa pulong sa Dios maigsoon, sa diya nakadungog kas pulong sa Dios, usa ka na maigsoon nga pagumbitar sa imo maigsoon, no? Itawag maigsoon nga imbitar ka, no? Muna nga matud sa tong wali ganiha daghag tinawag apan jutay rang pinili, no? Una maigsoon nakadungog kas pulong sa Dios, karon maigsoon ang Dios nagtawag nimo, no? Apan maigsoon kung bayinan maigsoon tungod kay jutay rang pinili, no? Una nga wa ta kinahanglan maigsoon og daghan tao, no? Daghan mga membro, no? Tungod kay ang Dios ingon duha tulo, no? Maghisgot sa ngalan ako ana silang taliwala, no? Una nga dalay ko ng buhay nga Dios nga sa ato ang pagkapinili maigsoon siguraduhon nato maigsoon, no? Nga kita ba atong ipili sa wala tay pundasyon sa kalibutan, no? Yes, nga diin ang Dios pili na nga mahimuan no? Walay kasaway ato sa tabang sa buhay nga Dios maigsoon, no? Muna nga siguro usata sa pinili ng tapusang panahon, no? Dili ta pwede bitson mo ingon nga ako pinili, no? Kundi makita na sa buhat maigsoon, no? Tungod kay dili na maistorya, no? This misay maigsoon dili pwede ang sulti mo ipabuhaton kundi ang buhat may pasultihon maigsoon, no? Una nga, matud pa, ang dili pwede dili maigsoon. Ang pwede ra, dili pwede na maigsoon, no? Sa mensahe, no? Una nga, ang tinuod yun maigsoon, ang pwede, no? Ang pwede ra, dili na pwede maigsoon, no? Una nga, dalay ang buhay nga Dios, nga din sa kanunay, isultihan sa pulong sa Dios. Dili kay panghilabot sa itong kinabuhi, no? Dili kay gisultihan ta nga kasab-anta, no? Ngayon, kung dili expression sa gugma sa atong buhay nga Dios, na ikaw ako gihigugma ta sa atong buhay nga Dios tungod kay iyatang gisultihan unsay tama, unsay mali, no? Tungod kay kung mali imong ginabuhat, ang Dios na sayod niya na kung asa ka padulong, no? Ang imperno maigsoon, ibutang na diha maigsoon, no? Kinsa tong gusto maadto rito, mao to yung impero maigsoon, no? Ang gusto maadto rito maigsoon, mao tong dili magkinabuhis pulong sa Dios, no? Apan kung gusto ka maigsoon nga dili ka makaadto dito, imong ikinabuhi ang pulong sa Dios, ana, no? Ana sayo maigsoon, no? Pero kung di mo ikinabuhi, nagpasabot maigsoon ang Dios, wala nag-imperno sa imuha, no? Ikaw mismo ang nag-imperno sa imong kagalingon, no? Tungod kay humano na kagisultihan, tapos wala nimo gipatalingugan, no? Una nga wala nimo gituman, no? Kay ang Dios gugmahan, sultihan ka daan bago ka silutan, no? Kung di ka maminaw, no? Una nga dalay ko ng buhay nga Dios, sa atong gibasa din sa Matthew maigsoon, no? Unahon na to pagpangita ang gingharian sa Dios maigsoon, no? Ngayon siya din og ang pagkamatarong gikan sa Dios, no? Una nga, bisan sa organisasyon, diminisyon sa mga tao maigsoon, din sa kalibutan karon, ilaming giwali maigsoon, no?
kanunay nila ning giwali maigsoon tungod kay nagtuo sila nga nangkamot sila maigsoon nga ang Dios mahimot nila maigsoon, no? Ang Dios malipay nila sa ilang kabalingong paningkamot, no? Una ilang pagtuo maigsoon. Apan wala sila masayod nga ang Dios wala malipay nila, no? Ano man tungod kay wala silang subay protocol, no? Tungod kaya nga ang pag-alagad sa Dios maigsoon kung sa protocol sa atong Dios kinahanglan mo na atong subayon, no? Kapag wala na nas blank sulatan maigsoon out of order na sa Dios maigsoon, no? Kung wala na di sa Biblia, no? So imo nang sayra maigsoon nga dili na na-order sa atong buhi nga Dios, no? Imo na nang kaugalingong order, no? Nagpasabot nga wala na diha ang Dios, no? Tungod kay ang Dios espiritus kamaturanan maigsoon, no? Kung imong pairal, imong kaugalingon, nagpasabot maigsoon dili na Dios ang nasimuha, no? Nagpasabot yawa na, no? Tungod kay ang yawa mao yung supak, no? Word nga supak, no? Sa pulong sa Dios, no? Wala nga ilang paningkamutan maigsoon, no? Nang eskwela sila Bible School, no? Tuti gingon din ang pagkamatarong, no? No, gingharian sa Dios, ang gingharian sa Dios mo yang pulong, no? O daga nagawali maigsoon karon, nagtuo sila nga ang ilang gawali matarong, no? Tungod kay pati babae nagawali maigsoon din sa iglesia, no? Din sa simbahan, no? Una nga nagtuo sila ning kamot sila maigsoon nga mahimayan nila ang Dios, apan ang Dios wala mahimaya maigsoon, no? Una gingon dinhi ang pagkamatarong unahon na to maigsoon, no? Una nga dalay ko ng Dios nga kita nasayod tungod sa ang pagkamatarong maigsoon, no? Tungod kay usa ka na kadautan kung ang babae maigsoon magawali, no? Tungod kay wala na gitugot sa atong buhi nga Dios, ang babae magapanudlo, no? Dinhi sa sulod sa iglesia, no? Di mga mando sa mga lalaki, no? Una nga ang katarungan maigsoon sa mga admonition maigsoon nga okay ra na kay gawali mas pulong sa Ginoo, no? Kaysa maritis na diya sa mga gawas, no? Mayan na kay nagwalis pulong sa Ginoo, no? Una ilahang konsepto maigsoon, no? Kaysa dili daw pulong sa Ginoo nang libak daw, no? Pero maigsoon kana ilang tinguha maigsoon nagtuo sila nga matarong na, no? Nagtuo sila nga matarong og nalipay ang Dios tungod kay sila gawali, no? Nagtuo sila nga ang ilang giwali pulong pa sa Ginoo maigsoon para dunay sagol, no? Una nga dili pwede nga ang pulong sa Dios atong miksan maigsoon sa pulong sa tao o doktrina sa tao tungod kay og ang prinsipyo sa tao, no? Tungod kay nga atong gidala diri sa mensahe maigsoon ang prinsipyo ni Kristo maigsoon, no? Nga gabilin diha sa mga apostoles nga mao ang doktrina sa mga apostoles maigsoon kana ratong isubay maigsoon, no? Una nga dili pwede nga musupak ta maigsoon sa naisulat o musupak ta maigsoon sa mga apostoles tungod kay wala laing gisuguan ni Kristo maigsoon ang mga apostoles, no? Ang 11 ka mga apostoles mo ay gisugo na ini, no? Wala ta itong panahon na sa tingani nga pamaagi maigsoon, literal maigsoon. Sa hunahuna sa Dios na anak ta ito maigsoon, apan sa personal wala ta ito nga pantay maigsoon, no? So ang gisuguan ni apostoles muna nga definition daghang mga domination sa tao, dagang mga reason, no? Ulahi ra na si Pedro, no? Muna nga mo bautismo man tanas pangalan ni Kristo nga ulahi ra mas Pedro, no? Kung ulahi si Pedro maigsoon, mas ulahi kita, no? Isa man atong tuhuan, no? Maigsoon. Kita, no? O mga apostoles nga mo gisugo nini maigsoon, no? So kinahanglan maigsoon ang mga apostoles may gisugo maigsoon wala ni supak ang apostoles sa pagsugo ni Kristo maigsoon. So wala igong reason na kita masupak po maigsoon sa mga apostoles, no?
tungod kay sila ang sugo nini, no? Dili kita igo lang ta migsoon nakaambit, no? Sa mga pulong, no? Nga ginabilin sa atong buhi nga Dios, sa atong mga apostoles na din mao atong pagtuo, mao atong amahan sa pagtuo, no? Din sila maigsoon, sila maigsoon ang ginapili sa Dios since before the foundation of the world maigsoon, no? Mao na nga dalay ko ng buhi nga Dios sa kanunay niya nga pag-atiman kanato, no? Mao na pagkamatarong maigsoon unahon, no? Dili pwede maigsoon nga kita mo una sa atong buhi nga Dios, no? Nanglan ang Dios mo'y muuna kanato, no? Unahon na to pagpangita ang gingharian sa Dios, no? Dili lang maigsoon ang material nga bagay maigsoon tungod kay natural type spiritual maigsoon, no? Kung purpose nimo maigsoon, no, nabuhi ka ning kalibutana, no? Tungod kay atong tema ang pulong sa Dios, no? Ang pulong ni Kristo naghatag og kinabuhi, no? So, ang pinaka-importante sa tao maigsoon, no? Doon na lang yung sa pinaka-importante sa tao maigsoon nga. What is the purpose maigsoon na kita naningkamot sa tag-adlaw, no? Nabuhi, no? Sa purpose maigsoon na kita naningkamot nag-eskwela, no? Study, no? Bisan nagka-gidlay atong agi, no? Naningkamot na maigsoon. What is the purpose? Para mabuhi na maigsoon, no? Adula tayo kung nabuhian, no? Una nga, how about sa pulong sa Dios maigsoon, espiritual ng pamagi, no? Di ba na ito maigsoon, mapaningkamutan, no? O gilipod ni kini maigsoon, mapaningkamutan, tungod kay ang Dios naghatag na daan, o nagpili na kanatong daan, no? Una maigsoon nga, ang importante sa tao maigsoon, ang kinabuhi, no? Una importante sa tao, no? Tungod kay si Kristo gingon usaon man sa tao mangko ng kalibutan, no? Tibuok kalibutan, no? Natural maigsoon gyud na tumangko ng tibuok kalibutan, no? Pero sa pangandoy sa kalibutan maigsoon nahimong naangko na tong kalibutan, no? Tungod kay daghang kayo butang ni kalibutan ang atong ipangandoy, no? Una nga nahimo na to maigsoon nga naangko ng tibuok kalibutan, no? Tungod kay gusto ka moadto dito, gusto ka mo palit ana nga dili mo kaya, no? Imong gipangunahan ang Dios maigsoon. Una nga ningon siya nga kung gusto ka na maigsoon, tumana ang pulong sa Dios. Una ha, pagpangita ang gingharian sa langit. Kaya ang tanang butang igadugang ra maigsoon, no? Una nga kung ang Dios imong unahon, maigsoon, kanang butang nga imong gipangandoy, no? Nga mao'y nakapaangkon nimo, no? Maigsoon, igadugang ra na maigsoon, no? Tungod kay ang pinaka-importante sa tao maigsoon ang pulong sa Dios, tungod kay ang pulong sa Dios, ang pulong ni Kristo maigsoon, diha ang kinabuhi maigsoon, no? Bisan pa man maigsoon og usa ka kwartahan maigsoon, no? Usa ka kadato maigsoon, no? Apan maigsoon kung kuhaon sa Dios imong kinabuhi, ang tanan walay kuslanan, no? Tungod kay nahimugso ka nga walay dala o ubiya po ka maigsoon nga walay dala, no? Una maigsoon nga ang purpose sa Ginoo maigsoon nga nganong mabalaka man ta sa ugma, no? Nga igura ang ugma mo'y mabalaka ka nato, no? Una maigsoon nga dalay gud igo sa pag-usa maigsoon tungod kay usay dita makatarong mo paminas pulong sa Ginoo, no? Wala tay gana, wala tay kalipay, no? Tungod kay atong ginahunaw na kanunay ang material nga bagay, no? Atay problema, atay kwarta, no? Atay bugas sa balay, no? Una nga atong pagpaminas pulong sa Ginoo, lutaw maigsoon, no? Dili masulod tungod kay ang nagahari ang mga tinguhan ng kalibutan na maigsoon, no? Kanang mabuta nga maigsoon, dili na mo makhatag di mo kinabuhi maigsoon, no? Tungod kay matud pa ni Kristo ang inyong makatigulangan nangaon og mana, apan nangamatay ra gihapon sila, no? Apan ang mana nga nanaog gikan sa langit, kinsa tumpaon nini dili na gayud mamatay, no? Una nga dalay ko ng buhi nga Dios nga diin sa kanunay nga kita ipenumduman sa Holy Espiritu, gin-encourage, no? Aron maigsoon atong pagtuo, umalig-on maigsoon, no?
nga dili nato unahon ang mga material nga bagay migson, kundi unahon nato ang Dios migson, no? Pasagdi lang ang Dios migson, no? Nga himuong kang dato o pobre, basta importante migson ikalipay sa Dios, no? Kung saan migson nga lingkamot ka, no? Sama sa mga diminution migson sa tao, no? Kita diminution ta o organization ta migson sa Dios, no? Diya si Espiritu migson sa kamaturan, ang Dios nag-organize kanato, pinagi siyang pulong, no? Apan kung ang tao nag-organize, migson, naningkamot siyang kugalingon, no? Muna nga ang Dios wala malipay niya na, no? So, huwag na sila masayod niya na migson. Huwag ila po na masayran, ila po na misalikway migson. Tungod kayo naman, dili sila ang pinili sa sukat sinugdan migson. Na magadawat ni magato migson, no? Tungod kay dagan ang gitawag gamay ra migson ang gipili, no? Una migson nga sa diya nga tawag ka sa pulong sa Dios karong migson at tingwa, no? Migson usa ka sa pinili migson, no? Dili lang kutob migson sa kadungog kundi atong kinabuhi migson ang pulong sa Dios migson, no? Una nga sa man atong mga hunahuna ang kababag migson nga makapahimo migson, no? Nga maka pandol o makahimo nga dita makapadayon sa atong pagpangalagad migson sa likway ta na, no? Tungod kay sa Apostol Pablo nagaingon migson samtang ka magadagan sa lumba, no? Ang tanang mga kabugat, no? Ang tanan nga naani mo migson sa likway na, sa libay, no? Aron gaan nimong pagdagan, no? Tungod kay mo na nakabugat nimo sa pagdagan, no? Tungod kay kini ato pag-alagad usa ni sa pag-apil nimo sa ibel sa lumba, no? Mo na migson nga diin nga ang imong pagkinabuhi, pagpamalda, no? Pagpataas sa buhok, usa na ka ibel nga imong giapilan, no? No? Dagan sa lumba, no? Kinsa migson ang makalahutay niya na, kaya ang makalahutay, siya ang gantihan, siya ang maluwas migson, no? Una nga, kanunay tag itudluan, tungod kay ang Dios, nahigugma ka na to. Kana yung mga pulong, atong isulti ka na to, kana migson, naghatag og kinabuhi migson, no? Huwag ngayon siya din migson, mga pagkamatarong sa Dios, no? Dili pagkamatarong sa tao, no? Tungod kay ang pagkamatarong migson do ka klase, no? Pagkamatarong sa Dios o pagkamatarong sa Dios, pagkamatarong sa tao, no? Ang pagkamatarong sa tao migson, trapon na sa tubangan sa Dios migson, no? Una nga ang mga organisasyon diminution, may kayo mo kanta, no? May kayo mo awit migson sa pulong sa Ginoo. O ang mga mensahe migson sa pulo migson sa awit, no? Ay kay sila mo kanta migson apan makita nimo migson nga namantalon, mubugbuhok, no? Migson mo na nga nagtuo sila matarong nga na migson tungod kay ilang ginakanta alang sa pagbuhi nga Dios migson, no? Una ang mga babae migson baga kay lipstick, eyebrow, no? Migson mantalon nga naganta o Lord, I need you now, no? Una ang tinuod nga nagkinahanglan sa Dios, nagkinabuhi siyang pulong, no? Mikanta o kanimo lang ang ako magaluhod, no? Una nga gidawalis tong pastor migson nga pinalis pulong sa Dios migson ang pagluhod sa ang pagluhod migson dili literal migson, no? Ang pagluhod migson sa may luhuran nimo diya migson wala may persona sa Dios ya, no? Ang Dios nasa purmang pulong, no? So gusto kang muluhod sa Dios, tumanaw bantay ang pulong, no? Unay pagluhod sa tungboy nga Dios. Kung mubayaw ka sa tungboy nga Dios, ibayaw nimo si Kristo migson, no? Bayaw nimo kamot para Kristo, no? Yun nga yung nga litira ng migson uban nagaluhod-luhod, nagaligid-ligid, no? Apan migson nga mantalon, no? Bubog-buhok, no? Pumutol, no?
Una nga, baga kay lipstick, eyebrow, no? Rios, no? Dagko kayo mga bitay sa dunggan migson, muna nga, ang Diyos wala malipay anak, no? Kunya nagluhod-luhod diya sa pagtito migson, ang pangutana nakaluhod ka, no? Wala nakaluhod na migson, no? Kaya ang pagluhod sa buhay nga Diyos migson, pagpiko sa imong tuhod, ang pagkinabuhi siyang pulong migson, no? Tungod kay migson dili pwede nga pagpakitang tao lang kami migson, no? Na tawag Nick Bidiber, no? Manang kitang tao lang ka luhod-luhod, no? Dakilak, no? Kunya gabayaw-bayas kamot, no? Apa nang imong postura, no? Wala makita diha kinsa imong gibayaw, no? Ang kalibutan imong gibayaw, imong gilhuran ang kalibutan, no? Dili si Kristo nga igsoon. Ano man sa imong kinabuhi nakita, no? Apan moingon sila mga tarungan gyapon sila migsoon yang Dios wala nagtan-as gawas sa sulod, no? Una dalay ko ng buhi nga Dios nga gitudluan taniya na migsoon, ha? Tungod kay munay reason na to kaniadto nga napatagagawas niya na migsoon sa organisasyon ni minisyon sa tao nga ang Dios wala nagtan-aw sa gawas sa sulod nagtan-aw, no? Ug sa diha nga wala to masayri nga kung sa diha sa sulod migsoon mo na yung gawas, no? Dili pwede migsoon nga ang lisos santol migsoon ang gawas ana mangga na migsoon, no? Dili pwede kung gawas na siya migsoon santol yun siya migsoon, no? Una nga dili pwede migsoon mo nang gitan-aw sa Dios tung sulod tungod kay mo na yung gawas, no? Mo na yung gawas, ug kanang makapagawas niya na mao ang pulong sa Dios, no? Tungod kay ang kilagman nagatawag sa kilagman, no? Mo na nga kung unsa ang nasa mong sulod, no? Matutos prophet niyang blood connect blood, spirit connect spirit, no? Mo na dili siya mo grounded, dili siya mo supak, no? Kung sa yang nadungog tungod kay moto yang ikinahanglan, moto yang kinabuhi, no? Una nga kinahanglan siya migsoon, ana, no? Apan kung wala ka na migsoon, sa espiritual ng pagkatao migsoon nga kinahanglan sa pulong sa nasing sulod, nagitawag to tiyupani, no? Na kanunay ginawalis ng pastor, no? Tawag siya tiyupani migsoon tungod kay lawas sa Dios, adunay kinaiya sa Dios na sulod migsoon, no? Una nga ang kinaya sa Dios mo nagitawag Tiyo tungod kay Tiyo means God, Pani means body, no? Unang lawas sa Dios migsoon, unang nagkinahanglan nagpulong sa Dios migsoon tungod kay dili siya buhi without word of God, no? Unay makapagawas migsoon kung unsa tong nasulod migsoon mo na ginatan-aw sa Dios, no? Sa atong sulod, no? Kay mo na mo gawas, no? Unang dita Kristo nga okay ra mantalon, okay ra magputol buhok, okay ra mag lipstick, no? Tungod kay kung saan nasulod ni mo magsuon kung pagka supako na si mong sulod, dili ka maminawa na, ang mugawas na ang lipstick yapong ka, no? Mamantalon yapong ka, tungod kay wala ka ni ana, wala kay kinaiya sa Dios ang maong binhi, no? Ang gibutang sa Dios kaisipan na magsuon sa wala kay pundasyon sa kalibutan magsuon, ibutang na niya ang daan magsuon, no? Una ang pulong sa Dios sama ni tagatawag ng gitar kanimo migsoon nga unta nga mutambong ka sa kasal migsoon sa kuldero migsoon, no? Ang kasal migsoon dili unya, no? Dili ugma karon sa imong nadunggan migsoon ug way lain mo kasal nato migsoon ang bala ni espiritu kasdon ta kang Kristo migsoon tungod kay siyang groom ug kita ang pangasawa nun, no? Ang bride migsoon, no? Una nga dalay ko ng buhay nga Dios nga kita ipinumduman ini, no? Kanunay tagsultihan, no? Before kinigsoon balik-balik ang pulong sa Dios migsoon tungod kay masking pa bago pagsulti migsoon pungutanon ka isugkag tubag migsoon, no? Mao na nga adunay gitawag Kristo nga ang bala nga espiritu yang ipadala sa amahan sa pangalan ni Kristo magatudlos tanan butang o magapinumdum sa tanan ning sulti, no? Tungod kay makalimot ta, no? Sa time nga
Gusto ta mantalon. Uy, nakalimot ko no. Dili man day gusto ang Dios ani, no? Anong gituan nato na maigsoon tungod bas pastor? Dili na tungod sa pastor maigsoon, tungod kay ang Dios ni sulti na. Tuwi na kay ang Dios ni sulti, no? Dili pastor nga tao, no? Tungod kay ang atong pastor maigsoon si Kristo maigsoon, no? Iyahan ang 5 ka agasa, no? Yan ang maigsoon, ang apostolis, prophet, no? Evangelist, pastor magtutudlo siya na maigsoon, no? Mao na nga ginatudlo ka nato maigsoon, dili nato ginabasi ang ato pagtuo sa ato ang isikataw, no? Ibase nato diya kang Kristo maigsoon. Atong lig-on ang atong pagtuo ug dili gyud maigsoon matarong bisan kinsa, no? Bisan pag kinsa mawali, ribere, no? Tagagawas tungod kay ang tao ang kasagaran na ginirespeto ang tagagawas, no? Hasta nang nag-eskwela Bible School, no? Ang pulong sa Dios dili na eskwelahan, no? Tungod kay kung ikaw nagatuo sa Dios, ang Dios may tagiyas ka alam og kibalo, no? Anong eskwelahan man nimo? Ang Biblia, ang Dios puno man ka sa alam og kibalo, no? Di ba? So, diya nagpasabot lang nga kulang kag pagsalig o pagtuo sa atong buhi nga Dios, no? Tungod kay nagbuhat ka o out sa order sa atong buhi nga Dios, no? Kinahanglan atong buhaton subay sa atong order sa atong buhi nga Dios aron di ta ma-out sa protocol ug ang Dios malipay kanato maigsoon. Dalay ko ng buhi nga Dios sinaot nga aduna mo na nasabtan karon nga kagabion maigsoon o nakuha kabahinan maigsoon tungod kay nianita dili kay ingon nga nagkita-kita lang, no? Tungod kay nianita plano ni sa Dios, no? O plano sa Dios nga kamo masultihan sa pulong niya maigsoon ug ikaw na puy mo plano, no? Tungod kay ang Dios humana nagplano maigsoon, no? Ug dalay ko ng buhi nga Dios sa tong tapos ang gihatag ng panahon sa tong pastor, no? Ug dalay ko ng buhi nga Dios nga samtang to pastor na dili pwede nga dili siya ka istorya maigsoon, no? Tungod kay siya tong pastor, no? Ug siya pud akong giila nga tinuod, no? Akong sabtan nga wala gi sulatan nagbatok maigsoon sa iyang gipanulti tungod kay atong pastor wala na nagsulti nga wala na gibasa maigsoon, no? Kana yang gipanulti bisan pag di na mabasa maigsoon humana na ibasa, no? Maigsoon bisan pag di na nimo inom nga basa po, no? Kay humana niya gibasa maigsoon bago niya gisulti, no? So akong ihatag ang panahon sa ang pastor. Dalay ko ng buhi nga Dios. Itong palakpakan. Praise the Lord, may gabi na itong tanan. Kung malipayon magtanan. Diyos na igsoon, no? Nindot kaya mensahe mga igsoon nga gisgutan. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga kung gisulti kaninyo, kini-espiritu o kinabuhi. Nya dunay gi-top nga verse, unaha pagpangita ang iharian sa Dios ug ang pagkamatarong ang ubang butang igadugang lang. Ang nindot nga parambagon sa tuboy nga Dios maigsoon nga gisgutan ning gabi una, usa ka encouragement sa bawat usa nato. Gadiin sa atong pagkahintil sa unod, ayaw kalimot mga hintil ta, dili ta sakop sa katilingban ni Israel, apan tungod sa grasya, tungod sa gugma, nga din si Kristo ang gihalad, si Kristo ang giulay, ulay nga halad sinunog, nga diin sama sa usa ka halad sinunog nga humot nga halanpunon sa tubangan sa tuboy nga Dios, ang pagka-perfect nga halad, ang ginatawag nga the high priest, nga ngayang kaugalingon mo yung gihalad, ang purpose maigsuon, aron katong pinili sukad sa wala pang fundamentos kalibutan madayan, no? Mo na ang usa nato ka tinguhaon, dili lang kay ato ang magsimba ta nga dili nato kuhaon ang unod sa mensahe kundi dili hatagan nato nigbili. Tungod kay kung dili nimo hatagan bili, ang pulong sa Dios mulusot lang nga walay kapuslanan. Hatagan nimo ni siya attention, mga young people, adult o mga young people, mga batan-on o mahangtong, hatagi ginyo bili ang pulong sa Dios sa inyong nadunggan. Tanang mo gano,
paninglo ni sa Dios inigabot sa tamang panahon. Samtang ginasulti ni sa mga magwawali, mao ni ang paninglon sa Dios kay gisultian mo apan wa ninyo hatagi og bili. No? Mao na nga usa ka pangaral nga nag-ingon, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, ang tanang butang igadugang lang. Ayaw niyo tinguhaa ang pagkanindot sa kalibutan. Ayaw niyo tinguhaa mo na gi-order. Ayaw niyo tinguhaa nga maabil ninyo ang butang sa kalibutan o ang tibok kalibutan. Unaha ang Dios. Humani ning tanan, ang ubang butang igadugang lang. Pagutana nga no, humana to sa ministry ning kalibutana nga atong iwagayway si Kristo uban sa atong pagkinabuhi. Moabot ang adlaw nga kita iyang himayaon uban kaniya. No, mao na maigsoon nga sa atong pagpangalagad aduna tay kasiguruhan, aduna tay paglaom. Mao na nga ang nindot nga panambagon sa tuwing nga Dios, ang unod walay kapuslanan, ang mga pulong nga ang gisulti mao ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Hinaot ko nga sa atong pagpadayon, pagpangalagad, padayon nga pagpaminaw, aduna mo'y hinay-hinay nga makabot, hinay-hinay nga musaka, hinay-hinay nga magbatulog kay balo, o hinay-hinay o pagkahadlok di kang Kristo. Gisgutan ganina ang first step sa gitawag nga pagkamatarong. No? Dunay pagpantalon, dunay mga lipstick, eyebrow, cutex, mga igsoon, dili na siya usa ka attribute sa mga tao sa Dios. Kinaiya na sa kalibutan, mo na ang worldly attribute nga dili kunaa ka ana nagpasabot nga dili pa makita ang espiritu ni Kristo sa imong kinabuhi. No? Mao na ang gitawag og Jezebel spirit. Kinaiya na ni Jezebel. No, mo na maigsoon nga dili mo gipasakitan kundi usa ka nindot nga gitambagan mo, isultian mo unsa ang nindot nga ngayan inyong buhaton, unsa ang kaluwasan. Mao na gitawag og leadership. Gisultian mo, gigayran mo aron maabil ninyo ang ginatawag kinabuhing dayon. Maabil ninyo ang langit nun nga kagamhanan, makasulod ta sa langit nun kagamhanan. Apan kung dili ninyo hatagan og bili, hatagang importansya ang pulong inyo nadunggan nga gitap sa kasulatan, ang maong pulong moabot ang panahon nga mao'y mutulisok sa matag usa kaninyo. Ngano, tungod kay kining pulonga, dili kini pulong sa ordinary nga pulong, tungod kay kining pulonga gipakamatyan ni sa tag-iya niini. Gipakamatyan ni dito sa krus sa Kalbaryo. No, dunay mga nga pila ka hamanamo, maghimaya ka Maria, iampo ang kalag, mga igsoon, pag once ang tao mamatay, humani ni hukom, walay piso, walay skalibo, walay 1 milyon, walay 20 milyon, walay 1 billion, nga masud ang tao sa langit, pinaagi sa kwarta, kundili pinaagi nining pulunga. Ang pulong gisulti, bisan kinsang magbantay o mutuman sa kong pulong, siya adunay kinabuhing dayon. Siya kinsang magbantay sa kong pulong mutuman niini, ako uban kaniya, og siya uban kanako, og asa ako, ato siya, og asa siya, ato ako. Sa kinsang magbantay sa kong pulong, tagaan ko kinabuhing dayon. See, ang muto, mga igsoon ingon siya, kaniyang mutog musalig, maluwas. Wala mag-ingon nga kwarta ang pagitan, walay kwarta gisgutan, walay piso nga gisgutan sa kasulatan, kundi lang gisgutan, bantayi ang pulong ug tumana. Mao na samtang may kinabuhi pa ta, hataga na to nagbili, hataga na to nag-importansya, hataga na to kinabuhi ang pulong na to nadunggan. Ayaw mo pagto sa pasalig, nga ang kwarta may makapalangit, walay makapalangit, walay kwarta nga makapalangit sa tao, kundi ang imong pagtuo, ang imong pagtuo pagsalig ngadto sa Dios ug ang atong pagkinabuhi. Sa atong paglakaw ug pagkinabuhi adlaw-adlaw, aduna kay kasiguruhan. Di ba dunay rules sa atong barangay, dunay mga gitawag nga dayong, tama no? Dunay mga kasakit dayong. Ang rules ana pag dunay mamatay, dunay kay bayronon. Kung bayronon na sa gagatos or 200, waigson dili na nimo na maabil, bisan pag nakaabil pa ka, nakabayad pa ka nag mga 10 years na, apan pag abot sa dunay namatay, wala ka kabayad o dunay warning usa duha tulo, di ka kabayad, mataga ka, dili na nimo na maabil. Tama? Praise the Lord. Usa na ka rules nga diin aron imog yung maangkon inig abot o kamatay, ang makaangkon na dili ikaw katong buhi. Ngano,
aron ibayad sa imuhang pagpahimutang. Pero kining pulong sa Dios, sa diyang ikaw ang musagbit sa imong kaugalingon ngadto sa Dios, ikaw ang magkinabuhi, ikaw ang mutuman sa pulong, una pagpangita ang ingarian sa Dios ug ang pagkamatarong, ubang butang igadugang ra, sa diyang imong ikinabuhi ang pulong sa Dios, dili sila yung tao makaangkon ini nig award, dili sila yung tao makaangkon is kamayan, kundi ikaw, tungod kay ikaw ang nagkinabuhi. No, mo nang sa buhi pa ka, siguruha, tagaig bili ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Human yan ang tanan, likod sa atong kawala doon. Although may kawala doon ta, financial, trabaho, naghago ta, pero hinumdumi mo igsoon. Kung aduna ang Dios sa imong kinabuhi, ug unsa may imong trabaho nga gi-provide sa Dios, ang Dios magpanalangin niya na. Ang Dios magapanalangin, nananom ka, nagbuhi kag mga mananap, nagauma ka, panalanginan sa Dios nga magapamunga tungod kay siya imong gialagaran ug siya uban kanimo ug ikaw anak kaniya. Porsyon ang imong nadawat, parsyal sa panalangin gitagaan ka. Apan kung dili nato alagaron ang Dios, mahimo mang maangko nato ang mga butang sa kalibutan, manaa ta, magdungganan ta, makwartahan ta, pero mawagtang sa kinabuhing dayon walay kapuslanan. Tungod kay aduna lang na say limitasyon. Aduna lang limitasyon sa 60, 65, 70, 75, 80, pag-abot sa 80, 85, ugod-ugod na, pag-abot sa 90, tiki-o na, nyawa ka magkinabuhi, musugot kag sa dili, pinaagi sa atong mga buhat, mahukmantang laglagunon at tubangan sa Dios. Mao na nga pinaagi sa atong mga bunga, makita nga kita, dili mga tao sa Dios. O pinaagi po sa atong mga bunga, sa pagkinabuhi sa pulong ni Kristo, makita po nga kita ang mga anak sa Dios. Dalaygon ang Dios sa way katapusan. Salamat sa Ginoo sa panagpayon o masibuton nga pagdasig sa Dios kaninyo nga magpadayon nga maminaw sa mensahe. Hinay-hinay nga pagkinabuhi. Atong yampo kanunay nga ang Dios pagpanalangin ka na to. Yan nga tanan sa pagtindog ug ato awiton. Walay sukod ang gugma mo. Ang gugma mo, di matugan. Kanunay na bago, di ang kataon sa presensya mo, kanako na dito. Balaan ka, Diyos sa tanan, daiguni mo sa tanan, daiguni mo ngalan, daiguni ka, daiguni ka. Sa
atong ginadayeg ang Dios tungod siyang kaayo. Ginadayeg nato siya tungod kay siya nagpadayeg kanato. Iyatang isultian, itugaanan sa tama, aron sa diyang atong dawaton, ato siyang simbahon, ato siyang daygon, ug ato siyang pasalamatan. Din siya nagatudlo kanato unsaon ang pagsimba kaniya, siya nagatudlo kanato unsaon ang pagpangalagad uban kaniya, pinaagi siyang pulong ato siyang galaganan. Ug dili nato na mahimo gawas kun siya naghimo niini. Dili ta makatapok sa pagsimba niya kung dili siya nagpasimba kanato. Mo nang usa ka dakong bintaha, ug usa ka dako nga gugma kay express sa Dios kanato. Ato ang witon, thank you Lord, thank you Lord. Thank you Lord. Thank you, Lord, for your love to me. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your liberty. You set the Holy Ghost within. God, I might praise thy holy name. Thank you, Lord. Labing balaan gamhanan sa limbahon ng Dios. Dalaygon ka ning takna sa kagabiyon. Salamat sa mga pulo nga naghatag og paglaom. Salamat sa mga pulo nga naghatag og kinabuhi. Salamat o Dios nga din ikaw nagigsulti kanamo pinaagi sa imong espiritu ug imong gigamit ang imong mga pulong sa kasulatan aron kini galito pag-usab sa among atubangan ug sa among mga adlaw aron kami magagawas nga gikan sa gilito ka pulong nga maong mensahe sa among panahon. Salamat o Dios sa imong espiritu nga imong gipadala sa pangalan sa imong bugtong anak nga mao si Jesus nga Nazaretnon. Kami nagpakadawat sa kaalam nga gikan kanimo pinaagi sa balang espiritu. Ako nagahangyo ni kagabion nga panalingin niya ako magkaigsunan ang katawhan nga nagtindog sa tubangan sa imong amilig ang presensya ug nangandoy sa imong langitong gahom, Amahan. Amahan namo nga langitnon, dili kami makasimba kanimo kung dili ang imong pagtugot. Kami nakasimba lamang kanimo kay imo kaming gitugutan nining kagabion ug amo kang gipasalamatan. Ako nagalaom sa kanunay, Amahan, nga nimo kami pasagdan ibabaw sa naong sa kalibutan sama sa usa ka mga anak nga mga nangandoy sa imong bugbag kaluoy ingon nga Amahan. O pinaagi sa imong bugtong anak nga mo si Jesus nga Nazaretnon nga mao ang Kristo. Sa among kinabuhi kami nakasimba kanimo, kami nakaduol kanimo, kami nakadaig kanimo. Sanglit gawas kaniya wala kami mahimo. Ako nagahangyo o Dios katabangi kami sa kanunay nga magalakaw kami ilalom sa imong gahom. Magalakaw kami nga ilalom sa imong presensya, pinaagi sa imong balang espiritu uban ang mensahe sa among panahon. Panalangin ni among kaigsunan ni Dapita sa La Union di San Isidro, akong ipangamuyo nga imong balang espiritu, kanunay magaduaw kanila o magigsulti kanila sa tanang adlaw silang kinabuhi. Ubani sila o Dios gikan sa ginikanan ngadto sa mga anak o gikan sa mga bata ngadto sa labing hamtong. Ako nagapangamuyo nga imong kalipay mag-abot ngadto kanila ug ang imong gugma ibaabot ug ang imong balang espiritu ug ang kalinaw pagigdait ilang pagadawaton. Pinaagi sa balaan ug amahanan pangalan ni Jesus nga Nazaretnon ug panalangini ang buhat sa ilang magkamot, panarbaho, negosyo, pananom o Dios, pamuhi ako nagahangyo, ikaw magapanalangin. Salamat sa pagabuhaton ug dalaygon ka sa may katapusan. Kining tanan o Dios akong gitugyan, gilauman, gipasalamatan, gisalig sa pangalan ni Kristo Jesus nga Nazaretnon. Imong bugtong pinalangang anak akong ilugdis manuluwas. Amen. May gabi ikaraton tanan.